Wa kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nag-obserbar sa Domingo. Duha day ka klase ang Sabbath keeper. Og sugyan lang ko ikaw, 8 ka bersikulo naghisgot mahitungod sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Ang adlong Domingo dili adlaw nga ting simba, ting adto deg minteryo. Kay nga naman, kay kunting simba pa ni adto na sila sa simbahan. Kala ko mga kuan ba kanang sa imuhang pagtuludan nga pangutana pastor, mangutana po ko nimo. Okay, unsa man? Go. Lo, Padayon igsoon. kining sa kini bang mga pagtulunan sa inyong pagtulunan nga mga Seventh-day Adventist. Kanang nalibog ko kay nagbasa po kong Biblia ba kanang iyahang kaagi gikan sa kini yung kaagi ni Kristo gikan sa kanang iyang upat ka ebanghelyo. Na basa man ako din nga mura man o kining ang iyang kaagi pastor ang naglutos yun sa mga Kristiyanos mga sabat ipirman dayon wala magyoy pagtulunan diha sa Biblia nga sabat keeper matawag na to nga pangutana na ba nga wa may sabat keeper ng Kristiyanos kay daan paganay sa kuan panahon ni Kristo ingon mas Kristo nga ang mga sabat keeper daw kaning anak sa yawa o kaliwat sila silang amahan nga yawa. Dayon kining ang gingarihan po sa langit sa Mateo 23:43 nga gingarihan sa langit kuhaon gikan aning mga tawhana sa mga sabat keeper nya. Kung ato pong susihon gyud ang mga kuan Biblia, gilutos man ni sa mga sabat keeper sa Biblia ang mga Kristiyanos wala may sabat keeper nga Kristiyanos. Nya gihapon sa kining buhat city nga tong basahon ilang gipatay si Esteban mga sabat keeper mabutong mga tawhana dayon nagpadayon ang pagpangluto sa mga tinunan ni Hesus nga gikan sa mga sabat keeper pero ang nagluto sila mga sabat keeper pud man nga naglibog ko pastor nga ngayon po na ipasabot ninyo kay ugato po sa mga Kristiyano sa kasaysayan sa simbahan sa unang mga Kristiyanos wala may Kristiyanos nga nagbantay sa adlaw Sabado gikan anang tuig mga gikan ni Pablo hantod sa tuig sa inyohang paghangyaw ni ana itong tuig pud 18 nya. So, mutubag na ko. Ay lang kayo tas ay igsoon kay dili na mutubag mo daga na kayo. Okay? Pero ako na lang ipasabot usaray ako ang Lagi hinay-hinayan lang pasabot one at a time para gitawag nato ma-address ang imong mga kalibog kay kung imo nang huruton na mahurot atong oras so di na makuan. Okay. Unas tanan mo ni. Usaray akong pangutana. Usaray yung pangutana sa imong pangutana. Asa man ning pagtulunana sa mga SDA karong panahon na nga Kristiyano siya nga nahimong sabat keeper nga wala may sabat keeper nga Kristiyano so wa ko'y Kristiyano nga nagbantay sa adlaw Sabado sa unang mga panahon sa early Christian. Mana bot namo nga ibaluan pod namo diri nga naminaw nimo nga aham na pagtulunana sa mga SDA karon nga sabat keeper ng Kristiyano nga wala man na makaom sa agan sa history sa Biblia. Okay. Wala itong pangutana pastor. So mutubag na ko ha. Okay. Number 1. Sa pag-ingon nimo igsoon nga gilutos ang mga Kristiyanos sa Sabbath keeper. Asa man sa nimo nabasa sa Biblia? Nga ang Sabbath keeper naglutos sa mga Kristiyanos. Ang ako na ibaw igsoon, ang Sabbath keeper gilutos mga Hudiyo. Imagine nimo igsoon, si Pablo Sabbath keeper. Wala kay mabasa sa Biblia nga ang 12 ka apostoles Domingo ang gibantayan. Sila tanan Sabbath keeper. Si Jesus Christ Sabbath keeper. Ha? Wa kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nag-obserbar sa Domingo. Si Maria Sabbath keeper atong tagsa-tagsaon karon ha. Kay arong mahibaw-an nato duha day ka klase ang Sabbath keeper. Ang isa ka Sabbath keeper dili mo to nga si Kristo Dios.
ang usa ka grupo nga Sabbath keeper nagtuo nga si Kristo Dios. Na atong tanawon, sugod ta sa mama ni Jesus Christ. Si mama ni Jesus Christ Sabbath keeper ba? Okay, atong tanawon, Lucas kapitulo 23, 54 ngadto sa 56. Aron natong makit-an igsoon kay ako makapasaylo ko sa mga tao nga nakadungog ra sa wali sa uban, nya ilang ang gikopya ang wali sa uban. Unya ang uban ilang gipangutana pastor. Mao ni panahon na nga masayod ta. Number 1, tanaw nato si Maria. Nagbantay ba siya Domingo, human nga namatay si Kristo. Kaya mo may ingon sa uban nga, di na nabantayan, pagkamatay ni Kristo, napilaglangsang sa cross. Pero itong tanawon, Lucas 23, 54, 55, 56. Adlaw kato nga pangandam, og nagsugod na ang adlong igpapahulay. Og misunod ang mga babae, nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea, og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga igahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Tanawa na ni mga babae na mahulay sila sumala sa kasuguan. Gilubong na si Kristo ha. Eh Birnes man to nahitabo. Unya adlong pangandam so namahulay sila. Namahulay sila sumala sa kasuguan. Mo na yung pagka-Domingo, nabanaw si Kristo. Nangadto na sa dito ang mga tao, pagtanaw nila, wala na si Kristo siyang lubnganan. Meaning to say, ang adlong Domingo, dili adlong nga ting simba, ting adto deg minteryo. Okay? Ting bisita dito sa minteryo, ting bisita kung asa. Kaya nga naman, kay kung ting simba, panay adto na sila sa simbahan. Wala man. So, wala dinhiin, absensya diri nga ang mga sumusunod ni Kristo, nga gilutos sa mga Hudiyo nga wala magtuo kang Kristo nga Dios, nga mga Sabbath keeper gyapon, walay mabasa diri nga nag-obserba na sila sa Domingo. Okay, sunod. Atong tanawon si Kristo. Si Jesus Christ. Unsa may nabatasan ni Jesus Christ? Okay? Lucas kapitulo 4, versikulo 16. Nagingon. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinuguga sa adlang igpapahulay. Sumala sa iyang nabatasan. Misulod siya sa sinagoga kada Sabado, kada adlaw ipagpahulay. Walay mabasa nga si Kristo nagbatasan sa pagsulod dito sa simbahan sa adlawng Domingo. Klaro, arita sa apostoles. Basi mingutan nga, kanang tagaita, pastor, kanang mga pila na katuig, si Kristo to ana sa langit, naabay mabasa diha. Okay, arita kang Pablo. Remember si Pablo na converter, more or less 30 years gikan sa kamatayon ni Kristo, gikan sa pagsaka ni Kristo sa langit. So meaning to say, bawang gid nato ni kung naapil ba sa paglangsang sa krus. Atong tanawon ang batasan ni Apostol Pablo. Okay, Buhat kapitulo 17. Og sa hingagian na nila ang Amphipolis og an Apolonia, sila niabot sa Tesalonica, dili ni sa lugar sa Hudiyo ha. Diin didto ang usa ka sinagugas sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan. Uy, sumala sa iyang nabatasan. Misulod si Pablo, kada adlaw igpapahulay. Wala nag-ingon din nga si Pablo nagbatasan, misulod sa sinagoga o sa simbahan matag Domingo. Wala tay mabasa. Mao ni atong nakita nga kamatuoran igsuon. Og dili pwede nga ato ni siyang irison. Og sugyan lang ko ikaw, 8 ka bersikulo naghisgot mahitungod sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo og walay usa niining 8 ka bersikulo dinhi sa New Testament nga diin gisugo ang mga apostoles, gisugo ang mga Kristohanon nga magbantay sa Domingo. Walay usa. Sigurado ko ana igsoon kay kung naay ikasiyam dinhi sa New Testament, ikasiyam nga bersikulo, kada bersikulo, bayaran nako na og 10,000. Kaya may mo sponsor og 10,000. Na ako'y amigo diri nga si Brad Renz Roque, willing na siya. Buhatag ta. Problema, wala may mabasa. Walay sugo. Kamantay mo igsoon, nakabasa ba ka sa dinhi sa Biblia? For example, gilapas adlay pagpahulay na ay corresponding punishment. Makabasa ba ka sa Biblia sa New Testament nga gilapas ang adlong Domingo ug naay gisulutan? Wala kay mabasa. Kung wa kay mabasa nga naay gisulutan,
Tungod kay walay mabasa nga kini sugo. Kay ang silot maunay resulta sa paglapas sa sugo. Mao ni siya atong mabasa sa Biblia. Sunod, aritas mga Kristiyanos. Buhat 13. Dili ni sa Hudiyo na, diri na ni sa gitawag 30 years after kang kamatayon ni Kristo. Buhat 13, versikulo 42. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlong igpapahulay. Pag-ingon nga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlong ipagpahulay, sa pagsaysay nini adlaw di ay igpapahulay. O gusto ang mga tao nga mawali na sad ang mga apostoles sa sunod adlong igpapahulay. Nganong magpaabot pa man sila sunod nga adlong ipagpahulay nga simba man pagka Domingo? Wa ba naging mga bersikulo sa Biblia nga, ay, Apostol Bernabe, Apostol Pablo, adlaw ipagpahulay man ron, palihog, kana inyong giwali, usba ugma, kay Domingo, tingsingba. Wala! Wala tayo mabasa. Diin man ang bersikulo nga ikausap unta sa sunod nga, adlaw ipapahulay. Asa man ang Domingo diri? Sunod, 43. Og sa pagkatapos na sa tigom sa sinuguga, sa ato pa sa adlaw ipagpahulay, nagtigom sila. Okay? Og sa pagkatapos na sa tigom sa sinaguga, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto tinuhuan sa Hudiyo, masimbahon sa ato pa nagsimba sila. Okay? Mikuyog kang Pablo og Bernabe og misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Versikulo 44. O pagkasunod nga adlong igpapahulay, hapit ang tanang syudad, nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatilingog sa pulong sa Dios. Kanong sa sila nagpatalingog sa pulong sa Dios? Sa adlong igpapahulay. Pila kadaghan? Hapit tanang syudad. Nabasa tayo mabasa na yung hapit tanang syudad. Nagsimba sila panahon sa Domingo. Wala tayo mabasa igsoon. Usay mo bitaw nga i-presume nato ba? Kanang word nga presumption o dili mabasa sa Biblia. Wa ko kabasa sa Biblia nga ang mga Sabbath keeper nga gitawag nato Sabbath keeper nga grupo sa mga nagtuo nga si Kristo Dios nagluatos sa mga Kristiyano. Wala. Naay Sabbath keeper nga wa magtuo kang Kristo nga Dios maoy naglutos ngadto sa mga kining Kristiyanos. O ang mga Kristiyanos wa tay mabasa nga ang Kristiyanos Sunday keeper wa tay mabasa diha. Okay, wa kita. Pamitaw ko walura ka bersikulo. O gusto ka nganlan ako ang mga walura ka bersikulo. Mata lang ko pipila ha. Mateo 28:1. Nagisgot og Domingo apan didto sementeryo. Okay? Dili simba na didto sementeryo ang context. Okay, Marcos 16:1 og laktod sa 9. Okay? Context ana igsoon unsa? Minteryo gyapon. Dili sa simbahan. So, dili balaan. Dili ting singba, kundi dili ting bisitas minteryo. Anong dili man ta mo bisita ang minteryo panahon sa Domingo? Sunod nga bersikulo, Lucas 24, versikulo 1. Minteryo gyapon ang context. Ngadto na sa Juan 19, adto na sa Buhat 20, ngadto na sa unang Korinto 16, mo nang mga bersikulo mo bitayin ko nga 8 ka bersikulo naghisgot og unang adlaw sa semana og walay usa nining 8 ka bersikulo nga gisugo ang Domingo. Balaanon, pahulayon og mauning adlaw nga igsisimba. Wala tay mabasa niya na igsuon. Kung naman palihog tawag text. Okay? So maingon tayo igsuon nga si Kristo nga apostoles mga Sabbath keeper ni sila. Ingani manggod mga pinangga. Nganong gilutos ang mga Kristohanon kaniadto tungod kay nagdawat sila ni Kristo ingon nga personal nga mangluluwas. Ang issue niini ang pagka gitawag nato Kristo ni Jesus Christ, ang iyang pagkadinihog ni Jesus Christ. Mao mangani ang Juan 1:11 ningog ako miana sa akong mga iya apan ang ako miana sa akong mga akua apan ang ako wala mo dawat kanako. So mo na siya. Gawas ko na kay follow up igsoon, follow up mo na palihog. Kuano god pastor, ang ako kung giuna-huna ba kay puros questionable ang inyong Sabado pod questionable, ang Domingo questionable. Wala na hinoon ko'y murag kuan ba kay
nabasa mo po na ko ng inyong Lucas Okay. 4:16. Tayong pasensya na, nganong moingon man ka og questionably ang Sabado? Kay diagod sa Biblia, Pastor, ang Lucas 4:16, di mong ilapo sa 31, anang adlaw nga Sabado, nanimba ang mga Sabbath keeper, wala may usa nga hinglaban ni Kristo ato sa dihang iyang gipasabot ang mga Sabbath keeper nga wala ninyo ang kaluwasan. Mo to nga ilahang giguroy si Kristo. Tanan man god niyan sa batok ni Kristo mga Sabbath keeper. Unya sa Juan 5:8. Ato sang tagsa-tagsa nigson. Kaning Lucas 4, dili ni ebidensya nga wala na ang adlong ipagpahulay. Ni ebidensya nga paundangon ang adlong ipagpahulay. Ang Lucas 4, ebidensya nga diin ang mga Hudyo nga wala magtuo nga si Kristo Dios naglutos ngadto kang Kristo. So dili pwede nga himong ebidensya nga wala na ang adlong ipagpahulay. Ang paglutos igsoon kang Kristo, dili ebidensya nga nawala na ang kabalaan sa adlong ipagpahulay. Mismo ang apostoles, gilutos, dili sadbot sabton nga nawala na ang pagkabalaan sa adlong ipagpahulay. Lahi ang issue sa 4. So adunay problema sa interpretation. Arita sa imong Juan 5:18. Unsa may imong punto sa Juan 5:18? Juan Pastor, Juan 5:8 o 10. Ako po nang gibasa. Balaod man gyud ni sa mga Sabbath keeper sa unang panahon nga wala gyud kay dal-o na ng adlaw bisag unsa sumala sa ato ang mabasa sa Jeremias 17:21 ngadto 26. Okay? Unya ang gingnan man ni Jesus nga ang tao nga tindog lakaw daday mong giigdaan nga kini supak man sa balaod sa mga Sabbath keeper. Mo na nga naglibog ko unsa gi kay tinuod ani nga aha man na connect ang inyong pagka-isde nga ang mga Kristiyanos pod sa early Christian, wala pod sila magbantay sa adlong Sabado. Okay. Ang mga Sabbath keeper pod sa Biblia, naglutos pod ni Kristo, gama kay Okay, gitupak ni Kristo. mutubag, tagsa-tagsa na tigson ha. Tubagon ako ng imong gingon. Kining palas unon nga giisgutan dinhi nimo sa 5 bersikulo 8 ngadto sa 8 dili ni word palas unon. Lahi ang word nga palas unon nga giisgutan sa Jeremias bersikulo 17. Ang Jeremias kapitulo 17 nga palas unon naghisgot og mga pagpanarbaho nga moagi sa ganghaan sa Jerusalem. Ang Juan 5 wala ni nanarbaho, nagsakit ni. So nanay diferensya daan, ang sugo nga dili ka magpasan, gikonek ka na sa Exodus 20 nga hinumduman mo ang adlaw ipagpahulay sa pagbalaan niini, unom ka adlaw magabuhat ka ug buhaton nimo talang buluhaton, meaning nga diin ikaw mo income. Mao ni ang Jeremias 17, basahon na ko 21. Mao kini ang giingon ni Jehova, magmatngon kamo sa inyong kagalingon og ayaw pagdala sa bisan unsang palas unon sulod sa adlaw ipagpahulay ni dadon kini pinaagi sa mga ganghaan sa Jerusalem. Magdala og palas unon agi sa ganghaan sa Jerusalem kay nagisgot kani og ligosyo igsuon. Di man ta pwede magligosyo o ang mga Hudyo di man pwede magligosyo panahon sa adlaw ipapahulay. Dili nato himong excuse o dili pwede himong katarungan sa 1.5 kay wala ni magligosyo ang 1.5, nagsakit ni. Okay? Ug wala sa dinhi ang gitawag og pasan. Dili pasan ang term dire, ako basahon na, bersikulo 8. Og si Jesus miingon kaniya, bumangon ka, dad-a ang imong higdaanan og lumakaw ka. Kay nga naman giayo man ni Kristo. Human nga naayo, siyempre alang ipalakaw nimo na naisay mga kabtangan. Nagingon dad-a, wala miyo pasana. Kikini man kung ingon dinhi nga higdaanan igsuon, bersikulo 9, og diha ang tao na ayo o gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Ang word man gud igsuon kining word nga higdaanan, gikan ni siya sa gitawag igsuon nga Griego nga pinulungan nga nagpasabot og mat or sleeping mat. Nga gikan sa word nga krabaton. Ang word nga krabaton igsuon, higdaan na sleeping mat dili para usay man gud kay ang kantis nato sa tungon-una naghigda ta og kining higdaanan nga bugat. Adto kuno dito sa Japan, sa Korea, uban. Mga ila higdaanan, mat lang, di ba? Kanang higdaanan nga mat. Okay, binag-o raman ang gitawag nato naikatre.
So nagunaw ta sa dihang ang tao giayo katre gipasan yang katre dili mat ni gikan sa Greek word nga krabaton. Kung imong tan-awon sa mga ubang nga version sa Living Bible igsuon, nag-ingon diya, stand up, roll up your sleeping mat. So, bit-biton na siya, wala gipasan. Nga naman, ang word nga pasan sa Jeremiah 17, nagisgot og ligosyo, wa ni nagligosyo. Gikan ni giayo ni Ginoong Hesus. So, mao ni ang kalahian, dili sayop ang pag-ayo og balatian igsuon. Dili sayop. Mateo kapitulo 12 bersikulo 12, uyon sa kasuguan ang paghimo og maayo sulod sa adlong ipagpahulay. Unsay context anang Mateo 12 na nambal si Ginoong Hesus. So ang maayo nga gitawag og buluhaton nga gisintro ni Ginoong Hesus nagisgot sa pag-ayos balatian. Okay? Balik kanimo diha igsoon. Sa ato ba, Pastor, kay nganong dili ang atong mabasa po diya sa Juan 5:16 nga gusto nilang patyon si Jesus, gamaan ang naang maong pagsupat, gusto lang batuon og patyon. Yang gidipinsa man si Jesus sa bersikulo 17 nga ako nga amahan nagbuhat hantod karon, ako usab nagbuhat. Nya bot ba ipasabot nga wala na niya hatagig dili tong mga balaura, sanglit siya, insister man nga siya nagbuhat anang adawa, mao ba ni Pastor? Yes, nagbuhat bitaw si Ginoong Hesus unsay ang gibuhat, giayon niya ang balatian. Mo ni basahon nimo bersikulo 8 ngadto 11, nag-ayo siya balatian. Og sa akong gibasa sa Mateo 12:12, uyon sa kasuguan ang pag-ayog balatian sulod sa adlang ipagpahulay. Wa tay mabasa sa Biblia nga supak sa kasuguan ang pag-ayo og balatian. Hudiyo ra ang nagbalaod ana og dili kana balaod sa Biblia. So ang gibuhat ni Ginoong Hesus niya ng panahon na nag-ayog balatian. Mao gyapon ang aman, nag-ayog balatian sa panahon sa adlang ipagpahulay. Mabitaw nga abre ang among mga ospital panahon sa adlaw ipagpaulay kay nga naman uyon sa kasuguan. Mao kini dili ni siya ingon nga buhat nga nanarbaho sa pier, nanarbaho dito sa airport sa panahon sa adlaw ipagpaulay dili. Ang buhat nga gisgutan ani kung imo basahon ang tibuok nga context ang pagpang-ayo og balatian og dili supak sa adlaw ipagpahulay ang pagpang-ayo og balatian. Naras context ang tubag igsuon. Wala lang tingali ninyo madiskubre kini nga mga butanga. Balik kanimo igsuon. Dayon, okay na Pastor, kay mo naman ginasing gitubag dayon ang katong pangutana nako nimo ngano nga sa early Christian sa mga hintil na dapit ikan sa panahon ni San Pablo hantod nga namatay siya ang Roma nga iyang gisulatan wala man gyud nila atagi og luna ang adlong Sabado nga balaanon sa mga hintil then gikan sa early Christian hantod sa tuig 1800 wala may Kristiyanos nga nagbantay sa adlaw nga ipapawlay. Ipasabot ko ni Pastor. Okay, ato ipasabot ha, niya. Ang katapusan nga namatay igsuon si John Revelator, diha na sa gitawag 1st century. Ang imong pangutana, 2nd century, 3rd century, 4th century, 5th century. Si John, ang katapusan nagsulat sa libro, 1st century namatay. Siyempre, wala na nagsulat. Sa 2nd century, 3rd century, 4th century, wala ni apostolis nagsulat. Kaya ang katapusan nga apostolis nga namatay nga nagsulat sa Biblia, si John Revelator, sa 1st century man. Pero ang imong pangutan na 2nd century, so kung gusto gyud ka, basahon nako, dili na ang Biblia. Pero natay masabot din is Biblia kung gusto ka. Aya din tamudagan og referensya. Basahon ko na ang 1st century, basahon nako sa referensya nga nay nagbantay adlaw pagpahulay 2nd century, basahon nako sa referensya nagbantay sa adlaw pagpahulay 3rd century, ngadto na sa atong kapanahonan karon. Pero tagaan ta sa kag bersikulo nga masabot inis bala ang kasulatan. Okay, arita sa Mateo 24 bersikulo 20. Aron nato makita. Mateo 24 bersikulo 20 nagingon. Pag-ambo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlong ipagpahulay. Isulti sa nako ang context. Ang context ani igsuon sa kapitulo 24, bersikulo 1, 2 ug 3 ug 4. Si Kristo naglingkod. Uban ang apostoles naglantaw sa templo. Og niingon si Kristo, walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagod. So na-issue ang mga apostoles kay templo ba na importante ba na sa pagsimba. So niingon siya nga, uy, ang ahuna-huna sa apostoles, matapos na ang kalibutan mo na ni nga apostoles, tug-ana kami, kanus akin ni mahitabo, o kanus ang imong pagbalik. Kung sa tubag ni Ginoong Hesus, linog, gutom, gubat, ginharian, batog ginharian,
mubugnaw ang gugma, og niingon din si Kristo, pagbantay kamo sa inyong pagkagiw, meaning sa paglayas. Dili matunong sa adlong igpapahulay. Meaning to say karon, kanus ama nahitabo nga gibungkag ang templo based on history. Ang templo gibungkag 70 AD. Ang nagbungkag igsuon under sa kuman ni Titus. Gibungkag ang templo 70 AD. Now, humana namatay si Kristo, humana nabantaw si Kristo, tuwa na sa langit. Unya daan nagpasidaan si Kristo. Nga kung maabot na gani ang 70 AD kanang pagbungkag sa templo, bantayan ninyo nga sa inyong pagkagiw, dili matunong sa adlong igpapahulay. Nag-warning na daan si Kristo. Kaya naman, balaan binangalay pagpahulay. Nag-warning na siya daan. Humana siya sakas langit anang panahon na. So, usa na ka ebidensya, ikaduhang nga ebidensya. Kining Isaiah 66:23 igso nagingon. 22:23. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bag-ong nga yuta. Future na igsoon kay wala pa ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. New heavens ug new earth wala pa ni, future ni siya. So unsay mahitabo sa future? Kay ingon nga ang bag-o nga langit ug bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan, ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay ngadto sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Kano sa ang simba? Adlaw igpapahulay dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Wa tay mabasa nga dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta ang simba Domingo. Wa gyud tay mabasa. Muna naka-advantage sa mga SDA kaya naman naidaghang mabasa. Katong mga Sunday keeper, di palihog kuno, tugbangi kuno ninyo nga bersikulo ni naamantay nabasa sa bag-ong langit o bag-ong yuta, new heavens o new earth. Ang ilang worship dito sa adlawng Sabado, adlaw pagpahulay. Tugbangi kuno ni nga bersikulo nga dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta, Domingo o unang adlaw sa simana. Irrefutable kini nga ebidensya igsoon. Next, arita sa mga ebidensya. First century, second century, nga doon na sa atong kapanahonan. Pero dugay ni, kay nga naman, aritas first century. Kay gibutang ginako ni dinhi sa ako nga file sigson sa cellphone kay ako nang gi-anticipate nga adunay mangutana ni. Okay, about kang oy 5 minutes na lang na nabilin, no? Ani, first century din lang ako basahon igsoon na kay 5 minutes na nabilin. By McClatchy. Dili ni mga Adventist igsoon nga mga kuan, okay? McClatchy Notes and Queries on China and Japan edited by Dance Volume 4, number 7, 8, and 100. Nagisgot sa adlaw ipagpahulay during 1st century. Arita sa 2nd century. Mabasa ni mo ni sa gitawag na tog Dialogues on the Lord's Day, page 189, London, 1701, by Dr. T.H. Morer. Dili ni Adventist kay Church of England Divine ni siya. Ang mga Sabbath keeper, usman ko, di na lang ako basahon, kay 5 minutes na bilin. Aritas 3rd century, the Oxyrhynchus Papere, point 1, page 3, Logion 2, verso 4 to 11, London, Offices of the Egypt Exploration Fund, 1898, nagingon, sa 3rd century, kay mga Sabbath keeper. Arita sa 4th century. Referensya gyapon. History of the Sabbath, original spelling written, okay, part 2, paragraph 5, page 73 ug 74, London, 1636, by Dr. Helen. Okay? Sa panahon niini, adlaw ipagpahulay ang naay mga katawo nagsimba sa adlaw ipapahulay sa Sabado. 5th century. Okay, niagyapon diri sa gitawag nato og The Creed of Half Japan, page 23. Naagyapoy mga Sabbath keeper. Arita sa gitawag na tog 6th century. Dito sa Scottish Church, W.T. Skinny, Adaman, Life of St. Columbia, 1874, page 96. Naay mga Sabbath keeper during anang panahon na. 7th century. Dini sa The Church of Scotland, page 140, naay Sabbath keeper diha. 8th century, by Dr. Hefele,
Conseleguest 5166362. Okay? Mga Sabbath keeper, naagyapon niya ng panahon na. Nasad sa The New Encyclopedia of Religious Knowledge article ni Historian. Okay? Din usab, din siya gitawag na to og 9th century, Bulgaria. Nahitaw, unsa nga libro? Gitawag ni nga libro igsoon og Consulta Bulgarorum Responsum 10 found in Mansi Sacrorum. Taas kay nga referensya, volume 15, page 406. Naasab sa gitawag nato og usa ka libro nga volume 4, page 478. Kay nasad sa 10th century. Naabtan matag time. 9, 10, 11, 12, pengos 19, pengos 20th century, hantod nung panahon na. Boy, next zone, nakabsan na mata sa itong panahon. Salamat kayo sa imong pagpanawag.